Garbo alang kang binibining Pilipinas Intercontinental Cinderella Faye Obinita nga representa ang iyang girepresentahan nga probinsya sa Misamis Oriental human sa kadaghang lugar sa Pilipinas nga mamahimo-unta niyang ipasundayag sa gikatakdang kompetisyon sa laing nasod mas gipili pa niya dinhi sa lalawigan kuhaan og mga hulagoy videos ang mga naugunang tourist destinations sa probinsya. Dungan sa iyang homecoming, gituyok ni Miss Obinita ang mga tourist spots sa Misamis Oriental nga mao iyang gamiton nga entry sa iyang promotional video sa umalabot nga Miss Intercontinental Beauty Pageant sa nasod sa Egypt karong umaabot bulan sa Oktubre. Kauban ni Miss Obinita sa iyang pagtuyok sa lalawigan, mao ang iyang team pinanguluhan sa iyang mentor nga si Mr. Michael Villamor, supervisor nga si Provincial Tourism Head Attorney Jeffrey Saclot, ingon man mga presensya sa hugpong sa kapulisan sa probinsya nga gipanguluhan ni Misamis Oriental Provincial Director Police Colonel Raniel Valones. Pipila sa mga lugar nga iyang gibisita mao ang Agotayan White Island sa lungsod sa Saan, Higaonon Tribal Community sa munisipyo sa Initaw ug Matampa Pines nga gilaw sa isip Little Baguio sa Misamis Oriental nga nahimutang sa munisipyo sa Salay. Laumang daghan pa kaayo nga mga tourist spots ang pagbisitaon ni Miss Obinita aron mas mapakita pa og maila sa tibuok kalibutan ug matagan og pili ang tanang paningkamot ni Governor Bambi Mano sa pagpalambo sa turismo. Sa pagpili ni Miss Obinita sa probinsya sa Misamis Oriental alang sa iyang promotional video sa international nga indigay sa Kaanyag, kalipay og dakong garbo ni Governor Bambi Mano nga nahimong undanon ang tanan niya mga paningkamot hilabi na sa pagpakusog sa turismo, gumikan gawas nga maila sa tibuok kalibutan ang lalawigan, dako kaayo kini og kontribusyon sa panginabuhian sa katawhan. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera, ako si Lambo Johnny Obshama Jr. alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.